Ate, kalibangan mo ang gay ate. Ano na lang sa... 5 minutes later. Ayawa ko sanina. Yun. So yun, what's up guys na? Nakadiri ka rin nagbalik ng atong vlog, no? Anak ko sa inyo itong last na vid nga next month na, pero akong gibuhat karon ang akong gusto. So yun, kabla mo diba nga fiesta karon sa Cagayan de Oro. Mauna ang atong topic karon. So happy fiesta una sa Cagayan de Oro, diba? And grabe ka, bibo kayo, like dagan kaya nangi nga mga stars yun bitaw na sila Leslia, na sila mga artista, sila Ronnie, sila Luisa, sana yung mga artista kanya, but sila hapon na sila Shantido, sila Lloyd. So yun, grabe ka bibo guys, no? Akong iingon ang akong experience di ay sa fiesta, like grabe ka bibo, wala ko naka-vlog kay ganun, grabe ka crowded gid kayo bitaw guys. And mo to, wala mo ko nakadto kanang nakita mo na ako sa picture ba. Team bahay aho ay tangi na dili dito Jamil. Unsa man atong buhaton karon, no? Unsa man atong iingon lugar, no? Nga timbahay mong gid ta. Wala mong gid ta kabalo unsa yung natabo sa fiesta. Igura man ta nagkaon, natulog, nag-cellphone, nag-Twitter, nag-Facebook, nag-Messenger. Messenger, marag ni ka-chat, wala ra ba? Mao to. Grabe ka boring yun. Boring kayo ang timbahay. Mao nang boring yun. Ringid kaayo guys. Kaya wala mi nakadto sa pesta. Dili kinahanggat og laag. Ay pa mo hanggat basta wa mi kwarta na ugar no. Like, ako i-check sa Twitter kung unsa ilang gipang-ingon. Kung unsa ilang gipang-ingon dito na sa mga timbahay kung okay ra ba ang ilang day karon ug hapon. Let us check. So, dagan kayo nakarelate, no? Dagan kayo nakarelate na wala nang getay buhaton gani. Giwadaan pagitag signal, luoy kay tong may wifi. Wala pa data, wala pa ka chat, wala pa ka text. Sad life. Napoy uban mga ano no, mga nasa banda no, mga band mother no. Natoy isa kanya ilag yung gigubutan nga band mother no. Ambot kung band mother ba ang tawag ato sa ilang skilan. Basta siya naguna. Katong taga Lourdes. Lords ang pag-pronounce na guys, kaya na daw letter E. So mga to guys no. Wala na ko'y dagan na istorya no. Okay, sa unta man yun nga, pamanta naka-adto yun sa mga events sa pista yun. Mapugo ka carnival. Para to guys, ang akong gusto ingon, walay post ni nga vlog. Amot ko mag-outro pa ba ko na? Ambot ay yata, magtanawan mo na. Mora gyapon, wala ko gibuhat sa pista guys. Isuri ako fiesta, wala gyapon yung gyatinan nga event niya. Ay yata eh, wala polos nga vlog niya. Lisudan ng timbahay.